Hello guys, good day. By the way, I'm Jong and I am a videographer and also a vlogger. And for today, na ako'y share sa inyo a short review para sa akong gipalit nga wireless keyboard and mouse, and this is a deluxe KA190G plus M320GX office wireless keyboard and mouse combo. So napalit na ko na siya 700 plus sa Lazada, and nagamit na po na ko na siya, pero kadyatra nakauman ko sa ka frame na video aning wireless keyboard and mouse. So karon na i-share na ko sa inyo kung nais ba ni siya o dili, unsa akong ganahan o unsa ang dili akong ganahan. So, una, ay pakita sana ko gamay ang design kung para maklaro ninyo. So, muna siya yung itsura, no? Wala siya yung wire. Of course, kay wireless good siya. So, muna siya yung mouse. So, kanina siya na siya yung free nga battery. Daan. Muna yung naka-usasa, naka-tsada. So, musad to akong naganahan. Then karon i-share na ako sa kung anong gipalit na ako ni, because namang ko'y mechanical keyboard, which di ko ganahan kay Saba. Kung mag-edit ko gabi eh, medyo marag madunggan jud siya sa mga silingan, so muto naka-decide ko palitan ni kay hilom ba siya, di siya pera sa mechanical keyboard nga si kusog yung tingog. O gusto pod sa reason nga gipalit na ko siya is because kuan wala na siya yung wire, so dili kay siya gubot, di siya samok. So, pwede na ako sa mga bira-bira, mabutang biskagasa. And then, more naman sa ito kung ganahan ang keyboard. Then, usa sa dili na kung ganahan ani is medyo gahi ang iyang keyboard. Which is, medyo dili ko ganahan kay makadungag sa kuan, langan sa ko as an editor, as a editor. Though, naanad mag sa mechanical keyboard nga humok siya. So, moto akong ganahan sa mechanical keyboard, o ang din ako ganahan sa mechanical keyboard is Saba siya. So mura man po niya ako nakita nga din ako ganahan sa part rapon sa keyboard, which is ang pag-click. And then usasad sa naganahan ako sa mouse is na siya kanisa to nga, if ma-review na ninyo makita ninyo na ni siya mouse adjust sa sensitivity sa kapaspasan ng ginayon na gusto nimo. Sa mouse, wala ko issue sa mouse. Okay ra siya, kinahanad mo ko ginani ka dako sa nga mouse. Fit ra siya sa akong kamot. So, walay problem ang mouse. So far, kung i-rate na ako ni para sa iyang price is siguro out of 10, nani siya sa 8 or 7 na diya something. Pero sure ko 8, murag 8 ni siya. So, this is my opinion. Worth it ba siya sa yung price? I think worth it siya if kuan, kung budget ang imong kwarta. Worth it siya kung kuan, Microsoft Word ang imong trabaho, kanang anything, pang office, pang school. Nice na ni siya. Kaya nice mag-gid ang wireless. Kaya dili siya gubot na nawon. So, I think mura man sad siguro itong ang akong ma-review ani nga keyboard and mouse. So good deal na ni siya siyang price. So we're done sa atong wireless keyboard mouse review. So matuta sa next topic na to, which is ang naitabo sa mo na wala na mo gina-expect, which is nadaot ang among hard drive, which is mutoy naghatag sa mong pinakalabad, because daghan gig mga importante nga files dito parts sa among trabaho. So ako ito siya nga damage unta kung wala gid na siya na ulian. So kung nabandayan ninyo sa amo sa past few days nga medyo giatake gid mi atog depressed or unsa ba nga down na down gid mi, okay, of course dako pa nga problema. Just imagine itotal nato ang isa ka folder na siya'y 98 gig kapin siguro nga files, which is events to siya. And then sa second is 198 gig, which is sa events gapon to siya. So kato siya tanan, nato siya upat, kung nato siya to siya ang itotal tanan, nato siya kuan upat ka pending events, which is tulo ka print up
and isa ka pwede bo muto yung nagpa trigger sa mga nga makam up gin mo yata nga ma-depress gin mo. So well, so lucky that nga nakakita gin mo og usa ka kuan maayo nga technician, which is siya nag-ayos sa among kuan, sa among ang hard drive nga na-retrieve gin ang file. So muto siya no ang hard drive nga nag atag sa amo og labad sa amo is ang Western Digital. Kani siya Western Digital, wala man unta ko issue sa Western Digital, but then murag na timingan lang yun mi sa hard drive nga moto siya ang na-defect. So malas kami ato, and sa karon share lang sana ko sa inyo ang among journey sa pagpaayo sa hard drive. Actually 2 days mi nagbalik-balik dito sa Apo Makuti kay kuan. Moto siya among first day 1, moto siya among first nga patanaw sa hard drive. So ang gihimo ni Clevy man ang among technician nga mo sa bigyo ang gisaligan kuan, yang gi-check ang keyboard, ang board. So yang gihimo tanan niya best nga para lang ma-retrieve, mabuhi ni siya ang hard drive. Kaya ang nahitabo aning hard drive is nawala ang iyang power, kaya tungod siguro sa kuan wala ko kabaloon sa exact gid nga rason nga nung nadaot ang hard drive. So ang nahitabo lang gid nga klaro sa mo is nawala ang iyang power, so dili siya gaon ang iyang electric fan, dili gaon. So ang gihimo ni Clevy is iyang gi-check ang board, yan ang gitangtang. So nana may mga findings. So first day pa lang daan is nag-ingon siya nga kuan ang daot daw is ang board. So murag wala na nakuan ako gamay, na okay ko gamay, kay once daw kung ang mismo nga undisk na gid ang iyang daot, gamay na gid ang kuan possibility na ma-retrieve na mo tong files. So may gani kay ang board daw ang daot. So ang second day is kuan, second day is nibalik mi nadto, but before mi nagbalik dadto is nagpalit ko bagong hard drive sa micro ako nakabalit. So magto naman ta siya barato nga board, tag 400 ra siguro kapin, but then moabot siya og pila ka bulan or 2 weeks 3 weeks. So dilit na ko makahulat kay ang events dool na kayo. So akong ipalit mo to, napalit ko og hard drive which is tag kuan siya 32, medyo mahal siya para sa mo. So mo to nag kuan lang ko ato na masin kay ay na lang basi na result. So moto nakapalit mi atog usa ka hard drive same ani kay mo man namong ipare sa board, kay among first na findings is daot ang board. So among imuon is i-replace na mo ang board. So moto pagabot na mo dadto nahay medyo nga naitabo nga nakulbaan gyapon mi, kay pag replace na mo sa board katong brand new nga among gipalit is ang tulo ka screw, if maklaro niya dere. Ang tulo ka screw is natangtang na. Then ang isa is nalustred siya, nalustred. So among gimo is amo siyang dugay kay natangtang ni Clevy, but then attend na tangtang ra pod nga wala na daw ang board. So we're so lucky. So moto siya no. Amo nang kuan, nahitabo nang tanan. Gi-replace nang board, gipansak na sa kuan system unit. So moto niran man pud siya ang hard drive. So moto takot kami kalipay ato. So before ko makalimot, akong kauban nato is si Brian. Day 1 og day 2 siya gid ang kauban ato, kay siya ramon gid ako madulan na. So moto moto na retrieve ang file, so we're so happy. So ang katong isa ka hard drive ako na lang po itong gihatag ka Clevy as pasalamat kay dako ka itong pasalamat yun sa mua. Moto siya no, na retrieve taratanan ang files, na safe run tanan files, do na corrupt gya po ng OS sa among computer, pero wala may problema kay ma-reformat mo na siya. So moto ipangitaan na magpamaagi para makawat ng file. So moto siya. So this time is I just want to give you some advice. Machada ni siya kay ma-apply gyud ni siya bisan pag pro na ka or newbie, ta sa tanan gyud ni siya. So this is my advice lang gyud kasi kay naka-experience naman gyud mi. Sa mo na gyud tong experience. So mo lang ni akong advice is
always backup lang gid sa inyong files kay wala gid mo wala digid na tumatag na ang kuan gadgets ang mga gamit nato kung kanus asa mo bigay, so we need to backup gid pero me. So sa pagkakaroon I have a kuan mga externals mo ni siya akong kuan mga external gigamit. So katong kuan day katong upat ka pending, so wala na ko to siya na backupan because kaning duwa is puno na kay siya og files, so dili sad ko maka-delete diretso. So moto wala na, wala ko moto kung wrong nga gimo nga nagsalig gyud ko, nagsalig ra ko sa kan sa PC. Moto siya ang dako nga lesson nga na learn nako about atong nga panghitabo. Mora gyud ni siya, always backup your files gyud balag magkinaunsa. And then usa pod is money pod ang nagpa-open sa mga nga kay kami na andan magunamo nga aya rami maghimo og contract signing if direct client sa mga. So this time kuan rami kanang on call mi sa coordinator, but then karon is maghatag na gyud mig papel for contract signing kay di man gyud nato matag ng panahon mga damage files, so at least aware pod ang client kung sa may tabo if ever nga may tabo ni siya sa inyo. So, I think that's all for today. Thank you for watching. Till next time.